Disibog na sab ang pagsugod sa klase sa upat katulunghaan sa Cotabato Province. Gaapektado sa pagbaha ug wala nakasugod niadtong unang adlaw sa klase. Samtang mga estudyante sa pipila katulunghaan sa probinsya nga wala pa naayo human sa linog niadtong 2019 sa temporary learning centers gihapon nagpahigayon og klase. Kana og uban pa pinaagi ni ining report. Inay sa August 5. Nakatakdang sugdan karong August 1 ang klase sa tulo ka mga tulunghaan sa Bidsayap, Cotabato nga apektado sa pagbaha. Kini mao ang Lumupog Elementary School, Tukuran Kinde nga High School ug Makasindig Elementary School. Samtang sa covered court gihapon sa barangay nagpahigayon og klase ang A. Manay Elementary School sa Pigkawayan tungod doon nagihapoy baha sa tulunghaan. Padayon sab karon ang gihimong inventory sa DepEd Cotabato sa mga nadanyos nga mga gamit sa tulunghaan labi na ang mga libro nga nahumol og nadanyos sa baha. Kahapon, napuntahan doon, wala namang tubig yung Makasindig at saka yung Lumupog. Naglilinis na yung mga teachers at saka community doon. Then sabi ni Director is mag-open ng klase ngayong August 1. Pinapa-inventory na natin yan ngayon sa supply office natin. Then we'll check here in the office kung meron tayong replacement para dito. Then kung wala, then we'll look for other schools that has available textbooks. Gibutyag sab sa buhatan nga doon nagihapoy pipila katulunghaan sa probinsya nga nagpahigayon og klase sa mga temporary learning center. Sanglit wala pa na repair ang mga school building nga nadanyo sa linog niadtong 2019. Lakip dinhi ang pipila ka mga tulunghaan sa Makilala, Mlang ug Tulunan. Sama na lang dinhi sa school building sa Nueva Vida National High School sa Mlang, Cotabato nga nadanyo sa linog niadtong 2019. Tungod niini sa temporary learning centers gihapon ang klase hangtod karong bagong school year. Wala pang replacement ng new construction, but then again, nagkaklase yung mga bata doon sa new school site na malapit sa barangay hall na temporary learning centers. Pero maganda naman, decente, maayos naman. Hinoon doon naman daw mga ongoing project kalabot niini. Meron ng mga ongoing construction, pero yung talagang massive na mabigay lahat yung need, medyo still waiting pa o kami sa implementation. Hinoon sumala sa buhatan. Ilang ginasiguro nga dili maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante. Ako si Jess, Tony Homamil para sa One Mindanao.